siya dito. Ay! Unsa man ito nga tanaw dra? Ha? Ginagawa Unsa mo. mga dira? Ay! Nagkunsa ka dra? Muna yung resulta sig tanaw na to. Naunsa ka na? Muna ni bagong kondom skipping sa kanang karate ron. Yeah! Black belter ang nagtulo na ko ni. Uy! Unsa magpatulo na ka na ko? Unya ra, testingan sa kunay mong abilidad kung kaya man nimong si Paon ning bulay. Magpatudlo ko nimo. Saan ko na? Si Paul! Di na ka na si Paul. Anaon na ay. Agay! Ikaw na yung gibuhat dira. Awan na ko na lang ko. Labayan naman ni Ron. Ay ayaw ti wam tuyo ti. Wala na tuyo. Labay ko ni. Labay ko ni. Labay ko ni. Ayaw Ayaw, oy. ay. Ayaw. Di man ako Tuyo nagkuhan ba? eh. Ayaw, uy. Tarong kay ko nagkuhan diri. Kamu gud mo nag Di man ako nagkuhan. Labay ko ni dito sa Picasso. Oh, no, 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 no. Ano na may laway din. Nanay mo manggilabay, oy. Tikulin nga imong gilabay ti uy. Ano nang labay man ka din? Di man ako. Ikaw naglabay ako. Ikaw naggalabay ako te. May ni Ako dahil naglabay dito. Ikaw man naglabay ito, Jim. Ano ka? kabutuan? Ano ka, man? ikaw man tikulin ni kalain mo god. Ikaw ako, Jim. Ikaw man. Ha, may naman no. Uy, teka lang. Nang lagay No, pa no, pa no, mula. no, Wala no. na niya. Ay, ako. Oh, Tubuan niya.